Sa ato pong sakramento, napunta ada pagdihog sa sakiton, Santa Lana. Nganong gisunod ng taana. Kay maunay nasa Biblia nana diri sa Santiago kapitulo 5 versikulo 15. Sumaligingon, kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa iglesia. Isa may itong pangulo sa iglesia, pare. Ipatawag ang pangulo sa iglesia, aron magampo siya alang kaniya, ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya sa lana. Unang Santa Lana. Nana sa Biblia. O gawas kining mamaliging ni Saint Apostol Santiago. O gihimo na po nila sumala dire sa Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 6 versikulo 13. Ilang ginginlan ang daghang mayawa og giaplasan nila glana og giayo ang daghang mga masakiton giibot di Santa Lanahan. So nana diri sa Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 6 versikulo 13 na diha ang Santa Lana ug naa sa Santiago kapitulo 5. Munang kita Katoliko di mo maningala nga kung dunay magdaot magpatawag og pare. Pero ato piningkamutan nga nigpatawag og pare kanang dili himatyon na. Kay pagkakita ganita ala nay pare. Murag pila ka ko patay na siya. Kaya ngano, adisin mo patawag og pare kana amang murag hapit-hapit na gyud. So ang angay gyud ta ana kanang makasulti pa. Ayaw patawag pare. Kay kanang bagong pagsantalana para maayos siya. So, maayo pa maulin pa to siya. Pero kung yung ipasantalaanahan, grabe na kayo, mo nang siya lang mamatay na. O dili na, nagsantalana kay mamatay ang pasyente. Nagsantalana na, tungod kay mo na sa Biblia, ipatawag ang pare. Pero kung grabe na kayong masakit, hindi, pag gumanog dihong pagsantalana, namatay, kay grabe naman. Pero ito akong ipakalawat. Pag gumagpakalawat, pakalawat ko masakiton. Pag gumanggyon niya dawat sa lawas ni Kristo, gamay na kong gibutang gisundan og tubig sa kutsara parang matulon. Pagtulon, undang maginhawa, patay ang pasyente. Patay man dyan. Nakanagugo nga. Pinanay ginay kinabistaw. Pag undan niya ginhawa, dili na wala gimutro. Dayon, ako po, nga murag nakurto ko sabot, ning gawas ko, naginukto ko sa gawas. Pag unang dahil sa itong ginhawa, ala na. May isang pag-usawad, giyugoy sa mga anak. Nanghila kami sila, kung patay ng gitok yun. Wala naman kumutanaw niya. Kaya kanang murag ako kasabot sa gibati. Pag humangyog kalawat, pinagtubig, gahulat taraday siya nga, makadawat sa lawas ni Kristo. So at least, malangit ito siya. Dawat mas lawas ni Kristo. Pero pag gumangyog, ginawa ko so, wala na motor ginawa. Kaya ako po nanay mo po rin hitabo. Ako may gatang man ko. Nya, medyo grabe na siya. Yung ginawa siya kusog. Wala naman motro. Akong giyana, diyan magiging ginawa. Patay na yun. So yun na ang atong kinabuhi. Mga kudilit na magbantay, kanya, ang pinakapait kong sa impyerno tayo butang. At paglaom dito. Pero sure ko, di pa po tayo itong impyerno. Naari ko po din kayo mapabunyag. Yari po po din, yung kamot yung mga rin. So di pa tayo itong impyerno. Pero, kung dili po tayo maning kamot, pag himo sa mapagtulong sa simbahan, pagsunod ni Kristo, di kita padala, hinahinayon po tayo, yung muda ko, posible may impyerno. Pero, pasidan na papunta karon pa lang. Pasidan ang tanga, ayag yung taon mo. Naningkamot mo, ipadayon ang atong pagpaningkamot. Para nga, di tayo may impyerno.